An ang ihap sa mga walay trabaho ug malayo sa dili maayong binuhatan ang mga residente. Kini ang tumong nagihimo sa barangay council saglamang ang ordinansa nga at least 60% sa mga trabahante sa mga pribadong kompanya sa lugar ang magikan sa nisgutang barangay. Namigihimo diri nga barangay ordinance gyapon nga at least 60% sa empleyado sa mga kumpanya magikan sa amoang barangay. Pag wala sila makita na sa mga katong skilled worker, pwede sila mag-hire sa ibang mga dapit. Sigon sa kapitan, bago pa man namugna ang maong ordinansa, nasabutan na kini o aduna na sab-organisasyon sa barangay lamang ang mga nanag-iya sa 50 ka kumpanya sa lugar nga nagtinabangay aron mahatagan og trabaho ang katawhan. Naman may gibuogod rin nga katong amo silang recognize ang natin ginatawag na Barangay Chamber of Commerce. So ang tanang mga kumpanya nga dagko nagkaroon og organisasyon diri sa amoa para nagkaroon sa interaction, magkaroon sila og kanang exchange of kining mga ang ilang mga ideas kung paano sila makatabang sa community. Samtang dako sab ang pagpasalamat sa residenteng si Kuwa Bandoy Jr. tungod dili lang siya ang mahatagan og oportunidad apan lakip na ang iyang mga kabanay og higala. Naglaom sab kini nga makatrabaho siya sa mga kompanya nga naa sa ilahang lugar. Kahibaluan nga mikabat sa 10,200 ang populasyon sa barangay Glamang. Ako nga kuan, dako kay nga tabang para sa mga residente diri nga ug mapalambo pa ang kuan sa komunidad regarding ana. In the heart of changing lives, kini sa Enemy Mugpon sa 89.5 Brigada News FM Jensen. The Music News Authority.